Ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako og nindot kaing gasas Ginoo nga gitawag natog gugma, nga way tawo wa mag kinahanglan ani. Kani gyung giingon ni Kristo nga ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao gyud ang pagpakamatay para sa iyang higala. Mao gini ang tinuod diay nga gugma. Gilingay mong tupad ingna, dako ng imong gugma? Mutana, dako o gamay? Oy, kasagaran sa atong gugma, gawas nga gamay, nipis pa gyud kaayo, dali kayong mawagtang, dali kayong maguba. Kana gyud untang labing dako nga gugma. Mao bitaw na dinhi sa atong parokya, mga igsuon, ang ato dinhing bayad sa sakramento, love offering. Naa pa gyuy mangutana nako, "Tagpila man ang love offering, Father?" Namo nang gabinuang binuang ta mo adto mo sa opisina, naa ta dihay bracket bracket sa love offering. Pero dili na siya mao'y tinuod gyud nga sundon, pero tagaan lang nako guide ba nga kung nahigugma ka, pananglitan dito ron og nahigugma ka nya pobre kay ka, ang imong ibayad kung magpamisa ka or magpabunyag ba, magpakasal ba, piso ngadto sa 49 pesos man siguro to, from 1 piso to 49 pesos. Nya kon dili jud kay ka porting pobreha pero pobre gyapon, mura man tog 50 hangtod sa 99 pesos, mura ginana. Niya kung arang-arang ka pagkabutang, kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay, mamating ito 100 hangtod 499. Nya hangtod gyud to siya nga moabot gyud kag kung dato ka, adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Kanindot unta kon ingon ana love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kana gid ay pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gitagaan nila sulat ang kadtong nagmura to sila naglalis, nagkauyo na ang mga leader sa unang mga Kristiyanos, sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang kadto mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili Hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise or magpatuli, likay lang ninyo ang sala. Kanang mga seremonyas nga external sama anang circumcision, dili na na sala. Ang likayan ang tinuod yung sala, sama sa adultery, kanang pagpamakak, kanang tuo-tuo, kanang pagkaon anang pagkaon nga gihalad sa mga diyos-diyos, kana likayan na siya kay sala man na. Pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo, ayaw na na. Pananglitan ron ikaw inahan ka nya nahigugma ka sa imong anak, nya ang imong anak nahigugma sa computer, unsaon man nimo pagsulti siya para dili siya mabugatan? Moingon ra kaniya, dili ti kadid-an sa pagduwa sa computer, pero kung mahimo matug lang unta ka sa saktong oras. Ana siya, "Ma, matug kog sayo nya mumata sa kog sayo, pero magsige lang jud kog duwa sa computer." Kao, "Sige, okay ra." Siya niya, "Di na lang ko mo eskwela usa, ma, kay magduwa lang jud ko sa computer." Aw, di okay ra. Kay kanang pag-undang og eskwela di man na sala. Ang pag-undang og eskwela, ang kuyaw kung moingon kang mo eskwela pero tuwa day kas computeran. Pero di ka mo eskwela, wa kay grado, di man na sa ang pagkaway grado. Di ba? Ngano mo day si Jesus na day grado? Wa man si grado. Sila gani si San Pedro, wa man sa to'y mga grado. Di man nasala ang pag. Kay way grado. Ang sala naa kay grado, pero wa ka mahigugma sa imong isigkatao. Mao na karon sa atong mga politicians, kasagaran ana nila tag-as kay nag mga grado, pero maoy mga dagko kaayong kawatan sa atong panudlanan sa nasod. Di ba? Mao nay sala, ang pagpangawat. Pero ang paghigugma, wa magkinahanglag classroom discussion eh. Wa magkinahanglan nga moabot yung ka gikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na magkinahanglan ang paghigugma. Ang paghigugma, mao ra gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kaayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tag-as og grado o katong way grado? Di ko no. Pamalandungin na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon nya isog kay tanan nya makigbuwag dayon, kadtong tag-as og grado o kaning way grado? Oh, kana. Nilingay imong tupad eh, nga taas ka grado. Nao, taas na grado akong mata. Grado sa mata di ay. Kana kasagaran gyud sa dili mosunod aning gugma nga anda magpakamatay, kanang tag-as kay grado. Pero kanang naang gagmay grado, kanang naara sa elementary, naa sa high school, minus kay na, di kay na sila isog. Pero kanang naanay gihuptan nga labi na gyud mga doktor, mga PhD diha, masinghagan lang na nimo gamay, asa pa na mo pailob. May kinsa man kuno be taas og pailob, ang grade 1 o ang grade 6? Oh, taas-taas og pailob ang grade 1. Nya grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas-taas og pailob? Taas-taas og pailob ang grade 6. Nya grade 12 versus ni pasar nas board exam sa pagkamaestra. Kinsa may mas taas-taas og pailob? Normally ang grade 12 taas og pailob. Nya sa maestra nga ordinaryo nga ni pasar og sa principal nga naay doctoral degree, kinsa may taas-taas nilag pailob? Mas taas og pailob tong ordinaryo nga teacher. Oh, di ba? Unya sa principal versus sa superintendent, kinsa may taas-taas og pailob? Superintendent eh, lagkulismaot ang naong. Unya sa superintendent versus sa secretary sa DepEd, kinsa may Unya sa secretary sa DepEd versus sa presidente sa Pilipinas, kinsa may taas-taas og pailob? Ah, sus. Sa pari versus sa sakristan, kinsa may taas og pailob? Mao na ang gugma di ay nakasentro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo." Daygon nato ang Ginoo. Kinsa man gyud nakapakita og nindot kaing pagdayeg sa Ginoo nga nakita ros kanasuran? Ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo. Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya, para man to sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod, gidayeg siya sa atong nasod isip hero o gi-recognize pod siya sa ubang mga nasod isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio ug uban pa. Sa Team Marcos o sa Team Duterte or sa Team Leni, naam na ron sila diyan na naglingkod man ang uban, kinsa kanila ang duna gyoy gugma og anda magpakamatay para sa mga Filipinos? Kinsa kaha? Kana mo'y atong suportahan, atong iampo kay makahatag nagkaayuhan sa atong nasod. Sama sa mga apostoles, gipatay nila ang ilang garbo og ilang gitan-aw unsay makalipay, makadasig sa mga dili Hudiyo nga. nisunod na sad sa ilang pagtuo, nisunod na sad ni Kristo. Unsa kay makapalipay sa inyong parish priest karon? Ang pagpalit og slot o dili pagpalit og slot? Murag naa gitingalis pagpalit. Pero kay apiki man imong kwarta, nya mo palit gyud ka, 100 pesos ra man ni atong slot nga ang usa 500 pesos. Imo ginang paliton bisag wa na kay kaon, pasabot naglipay kas parish priest nya ikaw hapit na ka mamatay sa pagkaway kaon. Nya kay imo man ang gibuhat, unsa may buhaton sa Ginoo nimo? Ang Ginoo mo'y mo-supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon, ug wala ka nang hahanapin pa. Mo na moingon jud ko, ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo, wa gyud ko kakita nga nagkalisod. Subon ako ha, tagay niya ko ninyo og prueba kung sayop ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa Ginoo, di gyud magkalisod-lisod. Magsige ra gyud na siyag panghatag. Pero ang taong daw, ang tao nga self-righteous, ang tao nga dili gyud mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag daghan pa na siyag bahandi, lisod kay na siyag kahimtang. Magsige lang kung nagkusmod iyang naong, magkulismaot ang naong, magsige nagpangagho, bisag wa magtungas og bukid. Magsige nag bugat, bisag matuog na sila, magpalpitit ng ilang heart. Magpalpitit, murag na sila gi gukod og irong buang. Ngano man? Kay wa man sila'y kalinaw, way katagbawan, wa gyoy gitawag natog kalipay nga tinud-anay. Mao na kining gibuhat sa mga apostoles, mao gid ni ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay ug kuyog sa katilingban.